May surrender o na priso na ang suspect sa pagpamusil sa usa ka pulis sa Talisay City Police Station atol sa buy-bust operation. Ang detalye ni Fee Marie Dumabok. Gipasaka na karong hapon og kasong pagpamaligya og nadili nga drogas og direct assault ang suspitsado sa pagpamusil sa usa ka Talisay City Police. Ni-surrender nitong Sabado sa gabi si Efren Espina. Humaniini na po silang si Police Patrolman Gilbert James Lusica atol sa buy-bust operation nitong Webes sa gabi sa Barangay Haklupan. Si Espina ang subject sa maong operasyon. Giangko ni Espina nga namusil siya sa pagtuo nga iyang kontra. Wa sa kahibaw nga mga pulis kini. Samtang iya usab gimakak nga namaligya pa siya og nadili nga drugas. Gingong 4 ka buwan na siya nga niundang sa illegal nga patigayon. Apan ni angkon nga tigamitan pa siya niini. Nakulitan ako itong nakulitan ako. Ngayon pa sa ilo ito ang naigo, ma'am. Sa amin gito na ako, ma'am. Mabitan ni surrender ko, ma'am. Sa amin gito na ako. Samtang matod sa hepe sa Talisay City Police, Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari nga posibleng suding si Manaha. Makagawas na sa tambalanan si Patrolman Lusica. Gicheck na to kung sa iyang mga panginahanglan nun, gicheck po na to iyang moral. Nangutana po ta og what happened during the time sa incident. And we found out that our police officer is really very eager to go back to work. Uba ni Jun Solon. Ako si Fee Marie Dumabok. Balitang Bisdak.